Duha ka magsuong minor de edad ang nasikop sa kapulisan humanasak pang namaligyag Nubain Ampios ni atong Lunes sa gabi sa Camagayan, Dakbayan sa Sugbo. Ang 15 anyos nga si Jane ug ang igsuon niining 13 anyos nga si Sheila, dili nila tinuod nga mga pangalan, nakuha ag kapin sa 60 ka mga Ampios sa Nubain dihang na mibaligya sa mga operatiba sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office. Matod sa mga bata, kinsa mga tinun-an sa Zapatera Night High School, usa ka lalaking ginganlag James ang tighatod sa mga ginadiling drogas sa ilang balay. Sa matag ampyul, makadawat silag 5 ngadto sa 10 pesos. Si Senior Superintendent Conrado Capa sa PRO Central Visayas nibutyag nga nasubay nila nga mga bata ang gamiton sa drug pushers. Dugang niya nga mao kini ang ilang kapakyasan tungod kay ubos sa balaod, dili pwedeng prisuhon ang mga minor de edad. Ang managsuon anaa na karon sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Services.